Uy, ikaw man din na Cardong. Kinsay mong gibisita? Ako o si Kimi? Aw, siyempre si Kimi. Na si Kimi dia. Naadiri sa sulod, akong tawagon. Aw, sige, palihog lang. Ingna nga na ako diri sa gawas ng gulat niya. Ay sige, kadali lang, akong tawagon. Kimi! Oh, saman! Na si Cardong! Ha? Si Cardong na Masa? Cardong! Masa man ako ba sa lubong, Cardong? Nah, wala jud ko'y dala nga pasalubong Kimi ba nagdali-dali manggod ko. Ay, sama na siya. Oy, ingon ka pagbalik nimo magdala kag pasalubong sa kuha. Dugay lagi ka nakabalik diri Alangan busy manggod kay ko sa kuang trabaho ni hapdi lang gani ko no aron makanha lang ko sa imuha. O mo na, Cardong. Sulod sa diri Cardong, kainit kay diha Sige kadali lang ha ako sa naistan akong motor. Dali, Cardong, kay excited na kay kumuhag sa imo. Hi, Cardong! Huwag diha, ang samang ka, uy. Ay, ibingan ako sa imo, Cardong ba? Buksan mo ang bintana ng mundo. Ali, diri lingkod. Sige. Kumusta man yung mga biyahe? Kumusta naman ka, Cardong? Okay ra gihapon god. Unsa maingon sa imong mama ug papa katong niani ka diri Wala man sila kay balong. Asiyan wala sila kabalo. Wala sila kay balong ani anak ko diri So- Absent lang gani ko sa akong trabaho no nisibat ko. Wala kay ko narangit sa akong busing no aron lang makana ko diri kay di mo ko tugutan nga mapde ko. So wala kay Inita, dire, oy! unsa man ka diha paghilam ra gud diha ti. So wala sila kabalo nga naa kay uyab. Kabalo sila god pero wa na ko gisaba og kinsa. Sama na siya. Ikaulam man siguro ko nimo. Ay dili oy nganong ikaulaw manggod ti ka. Pasensya kaya wa jud ko'y dala karon Kimi ba. Igutom baya ko mo ganing nag-ilis ko no. Wala pa rin kay paniod to. Wala. Ikaw, Bing. Niyod to na ko siya kay arte man kayo, di mo kagtinapa. Ay, mao ba? Hindi man gud ko ganang tinapagod. Naunsa man na ang imong simod nga ning pula lagi na. Ay, gikisan maniglamok gud. May paang lamok nakakis na sa kuha. Ikaw wala. Sige. Pagpalit ka lang sa dito. Kuhan ka. Pagkaon, no? Tagaan na lang tika kwarta. Karon ha. Ha? Uy, nakainom Kwarta ako, Cardong? Ano kayo? Uy, naunsa. Mana, baday ko diri ko kwarta. Na 1,000 mapalit og pagkaon dito Paabot ko diri ha. Nabit tayo mo hangatin. Namin bantay sa kuha diri Yatin na lang gud. Ikaw no lang god. Ikaw man ang dapat sugon, Kimi, kay manghod man ka. Kapoy kay baktas dito aday. Sige na, aron na kini makapanento ka si Bing na nanito naman ni ikaw wala pa. Nya magud sa mo diri Di siya gani ang kauban diri sa sulod sa balay gani no siya akong kauban diri aron na mo bantay sa ko Bantay ka ha, ayog agawan na akong uyab. Di manghod ko mangilabot ba? Di jud ko mo ilag ate og agawon nimo akong uyab. Ikaw ni bahala di ha unsay imong pamaliton ha. Cardong, bani na lang gud ko. Diri lang ko Baktas na lang kapoy dito. gani ko biyahin no. Init ka ayo. Ay sus uy ay nagabala ka na uy nabitaw ko paaboton ti ka diri karon ha. Kisi ko bi para walay init. Oh! Ito man na! Hoy, ayaw nagkuha nga akong uyab ha. Bantay lang ka sa kuha. Apili kog lollipop, Kimi, ha? Cardong, diha lang ka ha. Kay mo balik lang ko, Cardong. Sige amping. Ayaw nagilabot ako. No. Bye! Sibog diri. Ganun lang mo to na niyo to. Ambot, dito siya mukha og tinapa. Artihon pud gamay si Kimi day no. Di jud artihon gamay, arte jud kaayo. Gusto May niya gani kay- isda permente niya, prituhon ra ang isda. May gani kay ikaw dili ka arte. Dili oy, bisag unsa ra man akong kaunon. Asa man di nyo ang mamagpapang? Abroad gani no, duha sila. Kano sa dito sila manguli? Ambot, wala pod mi kabalo. Ngano wala pa man kay... Ngano wala pa man ka namin nyo? Langan, nagatiman man ko kang Kimi. Lisod man kayo, kuhan ko magminyo niya si Kimi, way mo atiman. Ngano kay... Atiman nun pa man na nga. Dalaga naman to si Kimi. Sige lang good, kay di pa man siya kabalo man labag panty. Nye, di pa ito kapalo malabag panty? Dili. Dapat imo ang gitudluan aron makahibalong. Sige na ganin ako na siya gitudluan no. Di gani siya kabalo gyapon. Iyarang ipanglabay ang panty nga hinubo. Asus, dapat ikaw manangati. Dapat ikaw mismo ang mutudlo sa imong manghod aron Tudluan makahibalo. gani na ako siya no. Nya, di pa man gyapon siya. Oy, tapulan ka ayo.
Ay sig gunit-gunit sa kuha ba kay basig makit-an tang Kimi karon. Impas ta si imong manghod. Silusa bigay to imong manghod nga si Sige lang, Kimi. Hod. Dapat gani, ingon ba ako sa imo ano nga, ako dapat imong sugton kay kabalo na kumukuan sa tanan. Di, unsaon ta man nga luoy man po si Kimi, silusa man kaayo si Kimi na lang akong gisugot. Unyag, dito ka sa silusa, magdugay kaha mo. Oh, mo lang po na ilisod no pero sige lang. Antuson lang sa guna ko god, ang importante nga uyab namin ni Kimi. Oh, uyab na mo? Oh, ako na magisagot si Ala, Kimi. ina ni mo oy. Ano man? Gusto na ako imong sugton. Dili na gani pwede no kay kami naman ni Kimi. Ala, ina Pangita na laglaing lalaki dito ah. Nya kay ikaw man ang gipitik sa kong kasing-kasing be. Uy, unsa man ang taon na nga dagan mo man ang lalaki diya. Unsaon man ninyo nga ako raman isa. Diri na lang Ay ka sa pagka-pick up sa kuha lagi kay makita na Kimi karon. Wala ko'y labot atong akong manghudong makitaan ta. Lami adyon ni mong lawas kardong. Oy, mao dyon ni akong ginapangita ba? Muta dyan di mo kardong, oy. Dili ni pwede. Sa kadagan pa na akong mahimong karibal. Akong ate pa dyan. Kimi? Kimi. Ay si gurit sa kuwat tanawa ni karon no nakita na tang Kimi. Kimi. Kimi kadali lang ba? Anong gunita? Kadali lang ba pa-explain na ako. Ano ka may mga i-explain sa kuha nga? Nakita naman ako. Pa-explain na sa ko. Dili tinuod ang imong nakita. Wala dili tinood. Wala pa ko nabulag kay dong. Nakita na ko tanan sa imong gibuhat. Wala. Dili na dito tinuod mo nakita lagi. Wala may kuan. Ayaw unta pa ko na og dili mao sa imong ate ha. Kasi kulang sa kuha kay dong ha. Nanong gingan ni mangguni mo. Ayaw pag ana lagi. Dili tinuod mo nakita si imong ate lagi. Unsa dili tinood ha? Nakita na ko magigunitan niya imong kamot unya giganahan pud ka. Gigunitan raman niya ang akong kamot pero ayaw pa ko nang unog Malaysia. Si dili may manghuna-huna og Malaysia, ha? Unsa day buhaton sa isa ka lalaki o isa ka babae sa mga mabilin diha sa balay, ha? Ha? Giingon pa ko sa imo ganiha nga siya na ang sugoon niya, dili pud ka mosugot. Kay ngano, ha? Nano may relasyon sa akong ate? Wala may relasyon sa imong ate. Ayaw pa ko nang unog dili mao lagi Kimi. Ayaw ko guniti Pa-explain na ako, pa-explain na ako. Ayaw lang yung guniti ba? Na! Pasaylo ako Kimi. Pasaylo ako. Hindi mo pa sa iluti ka, ha? Ha? Sabon na po ni mo? Wala ko gibuhat nga kuan. Gitintal ra ko sa imong ate ug unsa man ang imong nakita. Iya lang ko gitintal. Kardong! Og seryoso ko sa ako, Kardong! Dili jud ka magpatintal sa usa ka babae. Ako apa jud ate? Ha? Ako apa jud igsuon? Kay ngano, unsa day istorya niya sa imuha? Ha? Wala sa istorya sa kuha. Ayaw na lagi to. Ayaw ug unsa imong nakita. Paminawas ako. Ug unsa nga ako i-explain sa imuha. Kardong! Ganihara ka ng istorya og mag-explain. Pero wala jud kay istorya. Ang ingon lang gyud sa tinuod nga na inlabod ka sa akong ate. Wa ko na in love sa imong ate. Ayaw pag istorya lagi anak Kimi. Paminaw sa kuha ba? Wala ko'y gusto sa imong ate. Ikaw ang ako ang gusto. Unya gusto day ko nimo. Dapat ganiha. Giuban ka sa kuha. Di ba gipasabot na ko sa imuha? Nagikapoy ko og biyahe. Ay kung sige gunit-guniti ba? Wa kay karapatan gunitan akong nawong. Bawat re. Asa man ka? Uy, Kimi! Kimi! Balik ko dre, Kimi! Papa-explain na sa ko, Kimi! Kardong. Ay natugukuran si Kimi Kardong, naabit ako dire. Ayaw ko gunit-gunit eh! Ikaw ang hinungdan, tanawa ni karon unsay nakita karon nimo. Ha? Ang imo ang mangod di palayo tungod nimo. Kay ikaw nanintal ka sa kuha. Wala mo, pati ka gitintal ba? Nagistoryahan na, ramanggod ta. Di ba nangutana ka sa kuha nga wala ko nagminyo? Nya nitubag ko sa imuha nga. Di
dili pa na ako kinahanglan magminyo kay mag-atiman pa ko sa kong manghod. Unsa man day imong pagtanaw ato kagay na nga imong gibuhat sa kuha nga mo action kag halok sa kuha. Wala man gud to ba? Say wala ay sigurot gunit sa kuha tanawa ni karon no. Wala na si Kimi. Pasagdi na si Kimi Cardong naabitaw ko. Ug dili siya gusto nga unsa iya nakita ganina diri na lang ka sa kuha. Buhi ko kay akong gukuron si Kimi. Kailangan ako nga ma-explainan ako si Kimi nga dili maon yung imong gibuhat. Buhi ko kay akong gukuron. Pasagdi na lang gud na si Kimi. Nganong pasagdan man ako si Kimi nga ako aman to. Nganong sige man jud kag gukod kang Kimi? Unsa man day nasayaha nga wala sa kuha? Gusto jud ay ka makabalo nga nung gukuron ako si Kimi. Tungod wala pa ko nakabagdog sa iyaha. Bagdok raman day Cardong. Sa kuha day ka mo bagdok. Pwede di ay. O pwede kayo. Unsa may gusto nimo? Ikaw mo bagdok o ako'y mo daro?